Amahan uban sa anak babay gipatay samtang babay higala sa nakalas kritikal usab ang kahimtang. Nasayran nga gidunggab ang mga biktima sa ilang silingan dito sa Barangay Talavera sa Dakbayan sa Toledo kaganihang buntag. Ini ang report ni Femery Dumabo. Napalga na lang nga nagkadugo og wanay kinabuhi kining 18 anyos nga si Zephania Idoloverio o mas na ilang hani. Samtang nag-ubo usab nga napuno na og dugo ang amahan niini nga si Zorova Vel alias Bobby. Ang duha ang napuno og dinunggaban. Samtang nakapangayo pa og tabang higala ni hani nga nailang si Girlie Navarro 18 anyos kinsa critical usab og anaa sa tambalanan. Ang suspitsado sa pagpanunggaw mao sa bang silingan sa mga biktima giilang si Kevin Aviles, 31 anyos. Ang suspitsado ang nasikop usab dayon human sa hitabo. Sa pakisusi sa kapulisan sa Dakbayan sa Toledo, gingong pasado alas 4 ganihang kadlawon, samtang nangatulog ang mga biktima, lahos kini sa kwarto ni Hani, di natulog kini uban sa iyang higala. Diretso kining nanunggab, nakasyagit pa og pakitabang ang duha, hinungdan nga ni tabang untang amahan, dali ni kuha og armas. Apan gihamag usab kini sa suspitsado ug gidunggab. Sa magwang ni Hani, kinsa na narbaho sa City of Naga nga iyang nahibaw-an nga ang suspitsado ang naibog sa laing igsuon niya nga ginganlan og Sweetie kinsa nagtungha sa tuburan. Kay di ganahan si Sweetie gitambagan ng suspitsado sa di na pag-adto sa ilang balay. Ilabi na nga giingong mangawat usab ang mga suspitsado. Gani napapriso na unta kini. Si Kevin kon silingan na namo niya suod sad ba murag na ho gani kuya ra na namo diri niya kon dayon sa karon nga kuan kana siya ibog kay na siya ni Sweetie ibog kay na siya ni Sweetie niya sige siya anhi dire kay ganan lagi siya nga iya ipunan si Sweetie kanang moto ging na ni papa nga kuan nga dili pwede dunggab kuno si Bobby matudagan ko nga re pagdagan ako diri lipot ko dito sa loyo dito pang kriminal mo pay pagdagan nga to labang mo pay pagsibat mo pay pagsibat asa naman si Bobby atong mga orasa diha na nagubo na din na karon di wa pa so ko kasod kuha kong bato kay ako tang batoon nisinggit man sa mga silingan nga ay kumpiyansa ana kay nanay pusil nakaunang motibo nga gilanta ni sir kaning previous grudges nila sir kaning suspetsado gipailan man ni og kaso nga trespassing sa biktima kung naniaging kahigan ito na po tayo na-impose nga report nga mo lagi kanunay ning buhaton suspetsado nga kanunay mosulod silang balay so tunanan sila yung mga kanang previous mga grudges. Giulagway usab ang suspitsado nga adik sa illegal nga drugas. Kasong double murder o frustrated murder ang giandam na nga kaso batok sa dinakpan. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.